Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan, ug nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon. Ug sa nakalakat na silang usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, ilang hikaplagan siya dito sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag, nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug miingon kaniyang iyang inahan, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan na bala kapag ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa kong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, good morning. Good morning. O Viva Pit Senior, Happy Fiesta, Viva Senior Santo Niño. Tibuok Pilipinas, karong Domingguha o karong buwana, ining bulan sa Enero, nga diin karong adlaw gyud ang proper feast of Senior Santo Niño, gikan sa cluster, puro, kapilya, mga opisina, mga buhatan, mga simbahang dagko o mga parokya, daghan ang nagsaulog sa piyesta sa Batang Jesus, Senior Santo Niño. O ang relic o kining imahe ni Senior Santo Niño, kini mauman ni ang opisyal nga porma sa imahe ni Senior Santo Niño, kay gikan maning atoa sa Basilica Minore del Santo Niño, mauni ang gitawag og the oldest Christian relic or the oldest Christian image in the Philippines. Nga naa karon gitaguan sa Basilica Minore del Santo Niño sa Cebu. Nay usa ka magsusulat nga nagaingon, ngano man nga og ang Ginoo gamhanan, ang Ginoo mahimo ni ang tanan, nganong hingagi pa man siya og yugto sa usa ka bata nga way kusog. Og ang Ginoo gamhanan ngano man hinritso siya pagkatawo niya, hinritso siya kahingkod, hinritso siya kahamtong, or hindiritso baka siya pagka maas. Kinahanglan pa pag muagi sa pagkabata nga atimano ni Mama Mary, pasuso ni Mama Mary, o ni atimano ni San Jose, o panggaon sa usa ka ginikanan nga iyano og kabos. Unsa man di ay naa sa bata. Kitang tanan hingagi man pagkabata. O kamo pod naapod mo'y mga bata, mga anak, mga apo, or mga pag-umangkon. Unsa may kalahian sa batang gamay o nato nga mga dagko. Duha ka butang ang atong mapamalandungan karon sa piyesta ni Senior Santo Niño. Primero, mga igsuon, kung mutan-aw kuno kita usa ka bata nga gamay, kanang di pa kaayubutan, mapahinumduman nato atong kaugalingon nga di ta makabarog sa atong kaugalingon lamang.
Mo gini number 1 nga kinaiya o bata. Ang bata, tungod kay way kusog, way kapasidad, way gahom, way kwarta, way titulo, ang bata kanunay ng magasalig o ginikanan. Muna ang unang mensahe pag piyesta nato ni Senior Santo Niño. Mahimo ba day ang bata og magtukod og kaugalingong panimahay? Di pa. Di na niya makaya. Ang bata di pa mahimong kura paroko. Ang bata di pa mahimong mayor. Ang bata dili pa mahimong nga mapresidente og dadyong. Ang bata di pa mahimo nga himuong prinsipal. Ang bata di pa makapalit sa iya mga panginahanglanon o guha ang ginikanan. Nga naman, diyan mo man si Jay kwarta. Ang iyahang kapasidad magadepende sa generosity o providence sa iyang mga ginikanan. Labi na kita nga mga bata nga gimatuto sa karaang disiplina sa atong mga ginikanan. Lahi ng papuuba mga bata ron kay sila na may magabuot sa ginikanan. Bali naman ang uwag na itong kapanahunan karon. Ang mga bata may muyog politiko ani mami niya. Kita may matarantar ug di ta makahatag nila. Pero sa atong panahon, sa pamaagi sa itong mga karaang ginikanan, wa dyo kay mahimo ug di gyud ilang pagbuot ug di ilang approval. Ang bata di makabarog sa ilang kaugalingon. Maukuno po na ang atong attitude at tubangan sa Ginoo. Kita sa atong kinabuhi, kinahanglang gyud tang makaamgo nga parihas og mga batang gagmay at tubangan sa Ginoo. Di gyud nato isipon nga makabarog tas kaugalingon o way Ginoo. Kay atubangan sa Ginoo, muratag mga batang gagmay nga way kusog, way kapasidad, way gahom, way katakos, way igong abilidad nga ikasarang sa gahom sa Dios. Una usahay ang tao kay magunahuna naman nga makabarog siya bisag way Ginoo. Ang tao usahay mo proclaim naman nga godless taon. Oh, makalimot na ta. Unya usay mo ingon na ta nga God, the creator of the universe, zero mentions. Makalimot na ta sa kadako sa gahom sa Ginoo nga naa sa atong kinabuhi. Makabarog bago ta sa atong kaugalingon. Gamay ra jud ta itandi sa gahom sa Dios. Unsa tungaw ra ta ug itandi sa gahom sa Dios. Mga di kita makatupong sa gahom o sa kagamhanan sa Dios. Musugot sa di, pagamyon majuta sa Ginoo. O buhi patawag askil, patadagha mga panahon nga pwedeng mo dako atong kanang giingon og mo dako tang mangog. Pero ang Ginoo gahatag nato og mga pamaagi nga mo gamay ta. Number 1, o sa maghihimo sa Ginoo nga pamaagi, nga bisag dako na ta og ranggo sa katilingban, dako na tang tao, mugamay gihapon ta. Primero, kining atong mga retirement. Kabantay mo, maningkamot ang makaeskwela, maningkamot ang makapasar og board exam, maningkamot ang makatrabaho, kaswal pa ta. Unya maitiman ta, maregular ta, mapromota mo sa ka atong item na ata sa kinaibabuhan usahay sa mga posisyon nga atong gipangandoy. Ma-manager ta, ma-supervisor ta, ma-superintendent ta, ma-unsa ta ma-presidente tag nasod, ma-judge ta, ma-parish priest ta, ma-obispo ta. Murag mabati na to nga ako'y labaw og ranggo. Pagamyon tas Ginoo kadugayan, paritayron ka. Di ba? Inig-retire na to, wa na gamit imong perma. Ang imongan nga gikulit ya sa imong atubangan, Father, Agirio, Panya, Paris, Priest, hipuso na na. Mahimo na ng relate. Ibutang na na sa imong divider sa imong bahay.
og sa may magpudya junjun na laman og tipaw o magasag anang marka nimong gikulit og kahoy nga tugas nga naay PhD sa tumoy, naay MA sa tumoy, naay canon lawyer sa tumoy. Jamo na bujog na igasigi o kot-kot ana kada Domingo, gabay ana imong dakong titulo, kay retire na ta, jamo na mulingi ana, kay wa na ka sa active service. Pagamyon juta sa Ginoo bisag unsa ta kahalang don. Kipahinumduman kita nga atubangan sa Dios, parihas kita og mga batang gagmay. Diya pabitaw ko sa katedral, maghuna-huna ko. Nagdaghan pa mo ito mga pari nga retired kaniadto, nangamatay naman, tulo na may nahibilin ron, upat na may nahibilin. Gahuna-huna ako gatanaw nila kay magahuna-huna bitaw putang anha puta paduong. Yung sa una, no, mga maayo, mga wali ni mga paria. O niya sa una, mga monsenyor, mga kura, paruko, mga dagkong lungsod. Yung mutanaw, bitaw kanila nga gaduay na, kanang luwa, bitaw nga di maputo, o dyan musangko sa juta, dyan mamatay itong amigas, kay malumos sa ilang laway. Yun sa lain ay magkubot sa ilang baba, inigpakaon. Yun sa lain ay mo ilo, lain ay mo ilis, lain ay magabuot og asa sila mulakaw. O na lain ay magabuot og say kanon. Yung pagamyon sa daita sa Ginoo. Wa jud tay igong kapasidad magkadako sa kinabuhi o sa kalibutan. Kay pagamyon ta sa Ginoo. Sa may sunod, sa retirement, ango-ango o katiguangon. Pag-una-una ka, so sa una, kini mga tawhana, mga sikat man sa una. Karon, o sa una, mga bright, mga tag-asog IQ, maayo mo in English. Kana mo in English nga, wadi masapid ang dila, magpakapaka ang in English, o na maayo o mathematics, tanan-tanan, karon mamuno nag-igit atong bougainvillea. Paggamyon jud ta sa Ginoo bay. Bisan ka na mga marama, ka na kusog mangulata, kusog mangatang anang plaza, kusog mamarigla, kusog mangutang, adi mamayad anang tindahan, kusog mamuat, o sa may mahitaboan na ini katiguang, magsangkadzod gihapon tang tanan. Paggamyon jud ta sa Ginoo. Mao nga sa pagpiesta nato ni Senior Santo Niño, ato jung hinumduman kanunay. Nga Ginoo ra joy dako. Ginoo ra joy dako. Og ang Santo Niño nga batang gamay nga way kusog nagpahinumdum nato nga kitang tanan maghuna-huna nga atubangan sa Ginoo, parehas kita gagmayng bata. Nga gasalig lang sa kaluoy, gasalig lang sa gugma, o gasalig lang sa providence o ginikanan. Ayaw gyud kalimot nga pag huna-huna ni ana. Kay daghang karong mga tao nga makalimot og disagikan. Kana bang gikan sa pagagamay, makalimot na og pagpagamay kay dako naman. Mao nga sa hindako na, di na pod kamao mulingi sa mga gagmay. Sa una kinapobrihan pa kaayo, mangayo, magkadyo-kadyo, bisag kadyo, pangadyoon sa silingan kay jamo-jamo, mangadyog asin, mangadyog ginamos, karon nga pirti ng datua, di na pod makamao mulingi sa mga tao nga way sudan o sa mga tao nga way gikaon. Piskay unta ugikan ta sa gamay, unadako na taron, kamautang mutanaw sa mga gagmay. Karon kay daghan ang mga tao nga gikan sa pagagamay, gikan sa pagatungaw, gikan sa pagkakujamad, karon nga nahimo ng turo ug nahimo ng ilipante, sa may gihimo gitumban naman ang mga kujamad ug ang mga tungaw. Kailipante nako, turo nako, kabadyo nako. Piskay gud unta og ang attitude nato, ang attitude sa mga tao, kato mga dato na pag-azo unja gikan sa kapobrehon, mauntay mo sagakang at mosagakay ato mga tao nga jamo-jamo sa kinabuhi. Una usahay sa kalibutan kay mabaliman. Gikan ang tao sa
gamay hingdako gitamakan man og sa motong mga gagmay hangtod nga napusa ang mga gagmay, napusa sila. Og tinuod ang kadibusyon ni Senior Santo Niño, ayaw gyud pagpakadakong mangog. Kay ang Ginoo pangitaan sa tagpaagi nga mogamay kita. Usahay masobrahan tagka istrikto, masobrahan tagka kanabang perfectionist. Kinahanglan ingani jod kay ang manaisipyat nga gamay bija na paphakas trabaho. Usahay ang attitude nato sa ato mga helpers, ato mga working students, ato mga convent boys. Usahay maghuna-huna ta nga kita mo idagko mo makasao gamay murag magguba na imong kalibutan. Nakalimot kita nga di da itadako Ginoo ra gyoy dako. Hinaot nga makapamalandong kita nining mga kapistahan ni Senior Santo Niño, paningkamot nga di kita makabarog sa kaugalingon kay Ginoo ra gyud ang labing gamhanan. Mura ra kitag mga batang gagmay at tubangan sa Dios nga gipakita diya sa bayhon sa batang Hesus, Senior Santo Niño nga sa Ebanghelyo karon gipangita ni Mama Mary og ni San Jose kay wa makujog nilag uli. Imagine Ginoo na gud na gipangita gihapon sa iyang nanay ug tatay. Bisa Ginoo na si Hesus gipangita gihapon kay subject pa man si Hesus sa pag-atiman ug pagmatuto sa mahal nga birhen. So paningkamot nga di ta mahimong dakog uo. Paningkamot nga kita mapaubsanon ug maghuna-huna nga kita way mga kusog. Ginoo ra gyud ang tuburan sa tanan nga ni anato. Viva Pit Senior!